light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon gisaulog karon sa simbahan ang piyesta sa mga santos nga anghel nga magbalantay. Matag usa kanato giasaynan sa Ginoo og tagsa ka anghel nga magbalantay. Kumusta man? Close friend ba mo sa imong anghel nga magbalantay o kaaway? Mataghimo na tog sala, nahimo tang sa tawag na grave enemy sa atong anghel nga magbalantay. So ato rong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ding misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Padayon sa tang magampo alang sa kalinaw sa kalibutan, sa kasulbaran sa pandemic, o sa atong mga benefactors and donors alang sa ilang kalipay o kalinaw. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa imong dili ikag-asoy nga pag-amuma, imong gipadala ang imong mga anghel aron pagbantay kanamo. Itugot nga kaming nangamuyo kanimo, mapanalipdan unta nila sa kanunay ug maglipay sa pagpakiguban kanila hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo miingon ang Ginoo kang Job. Job, nakapasubang ka na ba sa adlaw? Nakasugo ka na ba sa kadlawon aron kini mo banag-banag ug nakapakurog sa mga dautan aron sila manggula sa ilang mga taguanan? Ang kahayag sa adlaw mo padayag sa kabungturan ug kawalugan, sama sa pinilan sa biste. Sulaw ra kaayo sa mga dautan ang kahayag sa adlaw, ug kini maoy makapugong kanila pagbuhat sa dautan. Nakaadto ka na ba sa mga tuburan sa kahiladman sa dagat? Nakalakaw ka na ba sa ilalom sa dagat? May nagtultol ba kanimo sa mga ganghaan nga nag-ali sa kalibutan sa mga patay? Nasayod ka ba sa gidakon sa kalibutan? Tubaga ako kung nasayod ka. Nahibalo ka ba diin gikan ang kahayag o ang kangitngit? Kabutan mo ba sila asa sila kutob o makapabalik ka ba kanila? Walay duha-duha, makahimo ka niini kay tigulang ka naman kaayo, ug nataw ka sa dihang gibuhat ang kalibutan. Si Job miingon, nagsulti ako ingon nga buang Ginoo. Busa unsa may akong itubag? Dili na ako mangahas pagsulti bisag unsa, naghinubra na ang akong gisulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan.
O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibaw ikaw ano sa ako molingkod ug ano sa amo tindog. Nakasabot ka sa akong mga una-huna gikan sa halayo. Ang akong mga pana ug mga pahulay imong giusisa. Sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu, sa imong presensya, asa man ako makakagyo. Kung musaka ako sa kalangitan, tuwa ikaw didto. Kung musalom ako sa kahiladman sa kalibutan, tuwa ikaw didto. Kung mulupad ako sa mga pako sa kadlawon, kung muadto ako sa kinalayang kautlanan sa dagat, bisan didto ang imong kamot mag-aga kanako, ang imong tuong kamot, hugot nga maggunit kanako. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sa tinuray, gihulma mo ang akong kaugalingon. Gibuhat mo ako didto sa taguangkan sa akong inahan. Nagpasalamat ako kanimo tungod sa imong makahadlok ug katingalahang pagbuhat kanako. Kahibulungan gayud ang imong mga buhat. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatagong kaluwasan, dalay kong siya, labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon, pagka makalilisan unya sa mahitabo kanimo Corazin, o pagka makalilisan usab sa mahitabo kanimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, nangahimo pa didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa kaysa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug mahitangod kanimo Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod kahinuon ngadto sa impyerno. Unya mingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang gipanangandoy nato sa atong tubag sa Salmo, ningon ta, aga ka ako Ginoo, subay sa dalan Nga walay katapusan. naway katapusan. Asa man ikutob ang dalan dinhi sa diha San Vicente ngadto. Nanay katapusan o Wala. oy gabot na to daplis dagat wa na humana na siya. Asa man kutob ang dalan nga nagsubay padung ngadto sa Konsolasyon. Amo na do nagay katapusan ang dalan dinhi sa kalibutan. Pero ang usas mga pasabot pud ani, kana bang dalan nga way katapusan, pasabot ana mga panghitabo sa kinabuhi nga nindot nga dili na unta matapos.
Kay kundi na to kuyog ang Ginoo, dali kay matapos ang atong mga nindot. Nang litan ron, ang imong katawa, nindot ba nang magkatawa ka? Nabang kalipay? Nindot no? Nindot na paminawon. Pero nakasuway na mo nga malipayon gyud mo tibok simana, nga wa gyoy bisag usa na lang ka oras nga mura kag gisapot, mura kag nahiubos. Wa mo kasuway no? Wala. Mao na. Kay wa man mo magpaagak sa Ginoo. Ang pare nakasuway nga malipayon jud kanunay. Otros ang wa no. Nigmisa pa lang namo, jutay ang manimba, wa na iubos na niya. Paitan ni pila na lang kay makuha na to ano. Pero kung agakon lang gitas Ginoo, kung ang Ginoo gyud mag-agak nato, ang atong kalipay, ang atong kalinaw, ang atong katagbawan di yun matapos. Basta siya nag-agak na to. Way katapusan. Mao na, kay di man ginakaya sa tao, ang Ginoo nagpadala og mga anghel. Ang una giyong nakig-istorya sa tao, mao ang anghel sa Ginoo. Dili ang Ginoo mismo. Bisan kadto sila si Abraham, una giniyang nasinati, kita man gid siya mga anghel. So ang anghel gi unang nagpakita dinhis kalibutan. Pero ang mga anghel, mga espiritu man na, di man na sila nato, di man na pares nato, kita flesh man ta. Pero ang anghel, espiritu. Mao to nga sige silag sulti, usahay mahadlok ang tao sa anghel. Mahadlok wag kita tag anghel, kuyaw kay nistanan. Labi na nanungha na sila si Michael, si Gabriel, kuyawa na eh. Ano? Kulba ba kay anghel ko na god. Kuang kay na gamhanan kayo. Murag dili ta relax nga makig-istorya ang anghel. Bisan gani si Mama Mary gikulbaan sa dihang ni tungha ang anghel siya nga tubangan. Kulba siya eh. Mao tong nimong anghel ayaw kahadlok Maria. Kay murag mag Maria la sa gunigod anghel naman eh. Ana. Haron dili ta mahadlok, nagpadala ang Ginoo og anghel nga parihas nato. Siya mura man sila di kayo makarelate sa anghel. Padadaan tanig anghel nga kanang pariha gid nila be. Nya kisa may gipada nga anghel, ang prinsipe sa mga anghel, ang hari sa tanang mga anghel. Kinsa man? Kinsa man? Si Jesus. Si Kristo. Si Kristo nagpakatao siya. Nya iyang gibuhat ang trabaho sa anghel. Unsa may basic nga trabaho sa anghel? Magbantay, maggiya, muagak ba mugiya, manalipod, protection, ug mo-supply sa grasya. So supplier sila. So bantay, giya sa tong usa, panalipod og paghatag og grasya. Pag-abot sang Kristo, mao gina iyang function. Ang iyang gibuhat, nagbantay siya. I am the good shepherd. Bantayan nako akong panon. Nya, nagtudlo siya og naggiya siya asa taagi, asa ta mulakaw. Munang daghan kay sa gipanudlo, nagisuwat. Sunod, iya sa tanggi, suplayan. Mautong gasupply siya healing, gasupply siya og mga power, nagsupply siya gani, gisupply niya ang Holy Spirit aron ang nahibilin kay nisaka man siya balik sa langit, ang nahibilin mao na sa iyang gihimong mga makita nga mga anghel. Mo nang niingon siya diri, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ang musalikway kaninyo, musalikway kanako. Ang musalikway nako, nagsalikway sa nagsugo kanako. So iya jung gipakita nga sinugo ra day siya kay kanago mga anghel ang ila ng basic nga function sulugoon sa Ginoo. Sulugoon ba? Nakaron iya nang gibilin siya mga apostoles. Nya kayang iya mga apostoles nanaka naman sa tus langit. Ilas ang gibilin sa nagsunod nila hangtod karon gibilin dinis taga San Vicente. Awa mo motuog?
Nga niya ay anghel din eh. Na, oy. So karon duha na ni ka-anghel ang nag-uban nato. Ang anghel nga makita o ang anghel nga dili makita. Kining nanimba karon mao ni ang mga anghel nga makita. Nya kanang wa makita ron nga naas atong luyo, naas babaw, nagtan-aw nato, mao nay mga anghel nga dili makita, spiritual angels. Kaning physical angels parihara sa nig functions sa spiritual angels. Nya kanusa man ta mahiusa sa atong guardian angel basta kita mo buhat pud ta sa atong trabaho isip mga makita nga anghel. Pananglitan kamo mga ginikanan, kamo bayay anghel sa inyong mga anak. Magbantay mo nila, maggiya mo nila, asa man padong? Asa man inyo sila dadon? Oo, ngadto sa dalan laging way katapusan. Adto ba padong sa langit ba? Sa to pa kamo maoy tigpaningkamot pagtudlo nila unsaon ang ilang kalipay dili matapos. Oy, kamo mga ginikanan, mga buangon man kay mo. Imbis inyong anak malipayon kay gadagandagan, kaliton magbunlot ko siyon da hilak lagi. Nya unsa man na? Imo siyang gigiyahan sa kalipay ng way katapusan o imo na noon siyang gipugnan siyang kalipay? Kita mo itighatag og kalipay nga way katapusan. So ayaw gyud i-pressure ang imong isig katawo. Paragod sa anghel, kanang anghel ato magbalantay, naa mo na siya, kakita mo na siya, pero mugiya siya, musulti siya nato kung maminaw ta. Og di sa ta maminaw, mutanaw ra na siya. Maglingo-lingo. Dahiya gyud oy. Pero di gina siya mo punish nato. Iniglingi na sa to, Ginoo tabangi taong ko. Mutingog na po ng anghel magbalantay. O mo ni buhata na. Iguman magsupak-supak na saga, mulingo na sa siya. Kagyo. Tanawa si Jesus o. Iyang giingnan ang Corazin, ang Bethsaida, ang sapato mo sa? Ang Capernaum. Iyang giwarningan. Pero wa niya pugni. Siya kanang inyong siging pagarbo, kanang inyong siging pangambisyon, na mas maluoy pang Ginoo niya sa Sodom and Gomorrah. Pero wa niya pugni. Igo lang gisultihan. Niya kay ni padayon man gyud, alingo-lingo lang. Asti lang. Diagi kausa si Jesus gatanaw sa iyang lugar ang Jerusalem, dito siya sa babaw sa bungtod, nihilak ra siya. Pastilan nimo Jerusalem. Nganong wa man jud ka maminaw nako. Moabot ang panahon nga gunobon ka. Mao sa na ang anghel natong magbalantay nga di makita, muhilak ra pud na siya. Ya kita sad nga mga anghel nga makita, di sad nato pugna ng atong gimahal, ang atong gibantayan. Hilak lang sad ta kundi siya maminaw. Ay nila nagkasabi, ay nila nagbunluta, ay nila naghapaka, di ba? Ya, muna inyong buhaton. Kamu mga ginikanan, muna inyong buhaton sa inyong anak. Din amo mangusi, din amo manghapak, din amo mga saba. Uy, tubag mga anghel. Ala, duhara ba ni kaklase ang anghel? Na ay anghel sa yawa, na ay anghel sa Ginoo. Ang holy angels mao na ang guardian angels. Ang mga evil angels mao na mga destroyer. Kanabang kusog ay mudagmal ba? Kanang mudagmal sa binuhat sa Ginoo. Mao na sila'y mga fallen angels. Naasa na sila? Kuyog sa na sila nato to destroy. Mo nang tudluan ka nagubagi ng hinimos Ginoo, magamay man o madako. Karon tanawa ko no, wa ba mo mangguba sa hinimos Ginoo? Kita din sa atong simbahan, unsa man ta, nangguba ta o nag-ayo? Guba na gani atong center aisle. Pero naay gasunod nga nindot kayo, di ba? Nag-ayo ta, nagguba. Nag-ayo. Niya ka mo, nitabang mo din ayo o nitabang o guba. Uy, tubagoy. Nitabang mo ayo o nitabang o guba? Tabang ugayo. Ayo. Ni-donate na mo.
ang ato isingit lagi yun. Bitaw, nya makahimo ka taani ug wa patay daghan kayong mga angels nga makita ang ato mga donors and benefactors. Porting daghan na daghan jud kayo. Di na maihap ang ato mga donors, maihap noon gyapon kay. Maihap ra man gyud pero daghan jud kayo. Libuan na ang nagtabang nato dinhi all over the world. So ato tingaling pasalamatan ang atong mga makita nga mga angels, ang ato mga benefactors o donors. Pakpak, mga donors, benefactors. Ako nagtuo man gyud ko nga kining ato rong katapusang bayronon kaning 3.5 million, mabayran ra man gyud ni nato. Kay ngano man ning abot nagutag 15 million ang atong nadawat sud las mga 4 ka buwan from June hangtod karon. Abot tagod siya mga 15 million. So kaning 3.5 million dali ra ni siyang wagtangon tungod sa mga angels nga makita. Nya siguro sad ko nga kining mga angels nga makita sama ninyo nga nagsuporta dinhi o kanang wa nato dinhi makita karon kay naaras online nga misa nagsuporta nato. Hibaw sad ko nga kada nato hatag og kalipay sa atong isig katao, ang ato sang angel nga di makita, ang guardian angel mo supply sad sa Dios non nga kalipay. Kay matod pa ni Hesus, unsay inyong buhaton ngadtos nyong isig katao, maura say akong buhaton nganha ninyo. So tungod kay nakalipay man mo sa inyong pagtabang dinhi simbahan, lipayon sad mos Ginoo kamong mga nagtabang nato. Kamong galingiw-lingiw lang diha. Bantay mo. Magpadayon lagi ng kusmuron lagi na inyong naong. At tanawa mo, sigig panimba din nya siging hogs kolekta. Unsa mo, masulobon, malipayon. Ato sa itong pangutanon na mga online parishioners. Kamong gasigig hatag dinis inyong donations. Malipayon mo o magulanon? Wa mo tingog. Oy, daghan kay ni testimonya nako. Naagoy karon bag-o stage 4 siyas cancer. Ang iyang kalipay mao kuno ang pagsigig paduol sa Ginoo. Nya labi na gyud nga nakakita kuno siya sa atong misa dinhi. Sige na siya kanang paminaw sa atong misa, nihatag pagid siya iyang love offering bisan pa og stage 4 cancer na siya. Lahi sa niya itong mga stage 4 cancer kay murag wa naman tong uban kani siya napa buhi pa ni. Atong mga gahapon ba to or the other day nag-chat siya nako. Nakalipay nako. Kadako sa kalipay nga iyang gihatag nako tungod sa iya bang buhi kay pagtuo. Niingon gud ko niya sa akong response, congratulations nimo. You are very blessed by God. Sunang gana, kamo kuno namo stage 4 cancer, malinawon ka? Malipayon ka? Mga yawan on pa mo. Kadto siya nakaabot na siya sa level nga din adyo kuno siya mahadlok mamatay. Excited na siyang mamatay kay kahibaw siyang suod sila ni Jesus. Kanindot ana ug mao nay gusto sa atong guardian angel nga moabot kita ni anang maong estados tong kinabuhi nga everything is Jesus. Matod pa ni San Pablo, ang kinabuhi mao si Jesus, ang kamatayon usa ka ginansya. Life is Jesus, is Christ, and death is gain. Mo na yung San Pablo, nakaabot na mo ana. Pakigsuod mo sa inyong guardian angels. Sige islag istorya nya buhata sad ang trabaho sa guardian angels. Mahimo jud kana. Si Job bitaw sa atong unang pagbasa, sige siya yaw-yaw, sige siya yaw-yaw. Ingaw dayong Ginoo. Pero ang angel gud tingay tos Ginoo mo nitingog diya niya. Naminaw na siya siyang guardian angel ba? Giingnan siya siyang guardian angel. Ikaw ba si kag yaw-yaw diya? Nakahibaw kag hain ng utlanan sa kangit-ngit og sa kahayag? Nakalakaw-lakaw na kadito lawom sa dagat, nakakontrol na ka sa dagan sa atong kinaiyahan, makapugong kanila, nakaingos hoboy, di kong tubag, sa ino'y kasulti, tiguang naman ka. Sige, tubag ka na, nasayod ba kantanan siya?
di na sobra na kay ito mura kog buang gayaw-yaw nga wa man di koy kalibutan aning tanan, muhilom na lang ko, may pagmagtuma na lang ko unsay imong ipabuhat nako. And then mauna na ang gitawag og nabalik na ta sa dalan nga way katapusan. Kana bang mangangko na ta mura ra gyud kog buang kun wa ang Ginoo. Wa ra gyud koy mahibaw-an kun wa ang akong Dios nga mohatag nako sa kahibalo. Manindog ta. Mga igsuon, ngadto sa Dios kansang himaya, milabaw sa himaya sa mga anghel, atong ibayaw sa kinasingkasing ang atong mga panginahanglan, ug moingon kita nga mapaubsanon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga pinaagi sa panalipod sa mga anghel, ang simbahan magpuyo diha sa kalinaw ug makalingkawas sa mga kaaway, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagpangita sa naong sa Dios nga walay hunong, gisudong sa mga anghel, makadangat kita ni adtong adlaw diin atong maangkon ang tunhay nga kalipay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaangi sa pagama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay dadto na sa mga anghel ngadto sa langit aron pagdawat sa ganti sa ilang mga maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoo nga among Dios, gipadala mo ang mga anghel aron paghupay sa imong nangagantos nga mga anak. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaing pagimaya sa iyang ngalan ug alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga gasa nga gihalad aron pagpasidungog sa imong mga anghel. Itugot nga tungod sa ilang way katapusang panalipod, maluwas unta kami sa mga katalagman karon ug makadangat nga malipayon sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaa kaninyo. Manahaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala. Maoy pasidungog usab alang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon nagpasabot kanamo sa imong way kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayod nga magdaig kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kaitasan. Daygon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon,
pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tutugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang humaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, iyang mo kalawat kanimo, apan ipamulo lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Imo kaming gipakaon Ginoo sa lawas ug dugo sa kinabuhing dayon. Tultuli kami pinaagi sa pag-alagad sa mga anghel sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Horacio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa Makadiyot. Pahibalo lang nako usab nga karong kuan Domingo wala tay misa sa alas 7 sa gabi. Ang atong misa alas 5:30 sa hapon. Dili na sad alas 6 ang atong misa. Alas 5 dili alas 5. Alas 5:30 tungod kay maunang panahona nga mohimo sa iyang Thanksgiving Mass si Father Leo Archie. Iyang pasalamat sa Ginoo ug sa ato dinhing katilingban sa San Vicente Ferrer ug sa ato mga online parishioners. Si Father Leo mo misa dinhi sa unang higayon isipari karong Domingo 5:30. Nya inighuman ana na ginagmay nga salo-salo. Og naamoy daghang sobrang pagkaon sa inyo, pwede niyo dadon dinhi aron atong sawan tanan. Di ba? Awasan mo ayo da, di man mo mutubag. Unya, ako lang mong i-update sa ato rong love offering. Wala naman tay amount ani kay ang pinakadako naman nga kantidad nga atong ikahatag base sa atong gugma. So gikan atong September, no sa ako ni-announce ato? 29? September 28. Pagka September 29 hangtod October 1 naa natay mga love offerers nga 35 kabuok. Unya ang kantidad nga ilang nahatag 254,929 and 25 centavos. Pak. So ang 3,500,000 kuaan og 255,000 pila na lang hibilin. Ala mo kwenta di manindog na ta. So salamat na natay kuan na lang 3,245,000 na lang ang atong bayron kuhaonon. So ako lang hangyo no daghan sa atong katong nihatag og love offering ilang gipaagi na sa atong bank account. Usbon ako kung makaya lang gid ninyo nga iagi lang sa bank accounts nato nga atong gina-flash dinhi sa screen sa atong misa, diha lang gyud iagi kay lisod-lisod naman ako i-withdraw sa mga kwarta padala kay daghan ang mobalibad tungod lagi kay madudahan naman ko nga scammer or kaning kuan
sa launderer mo nang dadi sa takamahay no kay usa ka tawo mo dawat og short period of time og millions magduda sila nga nagbinuang ta di ba sa sila ka verify din sa atong simbahan nga ni adin higi dapat ang tanan mo nang ato la sa silang tagaan og benefit of the doubt kay ila man po ng sistema sa mga money kaning transmitters tabang sa paglikay aning mga binuang. So bada sa bangko lang. Pero kung di gyud makaya, atuon ginanako. Karon gani iguman aning misa karon taud-taud unya ding taud-taud mangadto sad ko didto mangita ko na abay mo dawat atong akong i-claim. Og way mo dawat, lingo-lingo lang balik diri. Tuog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.